karon naman ka napagkita ni? Pinalayas niyo kasi ako eh. Wala man tagagit palayas. Basin ka ni imong iyaan. Oo nga, si Tiyak. Gumalaw na naman ang kamay. Ay, nakap, oy. Warden mo nag-usaba. O sige ka, tengse na. Hala, asa ka na sige ka na ng yepo na niya. Alangan, nakakwarta man ko. Mauna, nakakwarta ka. Unyawanin mo girimit sa kuha. Lain po, imuha na lang tanan. Pura magagaway asawa, oy. Dapat ang mga bana mo rimit sa asawa. Yaw, dili day ko. Dili. Napati man gani sa sinina sa tong anak. Wa man gani kay kapalit. Kay mas giuna pa na nimong sarili nimo. Eso, sige yaw-yaw. Ay importante, nakapataod kong ngipon. Ang mas importante, no? Kana mo palit kag bugas na to. Upalit ay kag imo. Ikaw ba pilosopa kay ka? Pusngaga, no? Langka da marpil mo buanga ka. Distingi, mahal ba kay ni? Mahal, may pa ka. Nakapalit og mahal. Ay, pagbuot, ako aman. Wala kay makasarili kay ka. Hello, Tiyo. Uy, himala ka napakita. Pili, anong karon naman ka napagkita ni? Pinalayas niyo kasi ako eh. Wala man tagagit palayas. Basin ka ni imong iyaan. Oo nga, si Tiyak. Umaga na, gipalayas na kagawa man kay pulos balay. Siway pulos lab. Halos manggali mao na imong ginasugo. Tukar na po ka, laban na po ka mo pag umangkon. Alangan, pag umangkon magunawa mo na isala. Ano, ipakita naman po daw ka. Malapit na kasi Pasko eh. Unya, kung hapit na. Ihingi sana ako ng pamasko. Oy, kinsa ra gud taon ka nga mangayo sa mua. Pamangkin nyo. Pilosopa, pusngagan te karon. Bao, ay kung nagsingga-singgahi ang bata lab. Dili pa nga si Montito kay kwartahan eh nakapamarpel. Tiyo, baka may pamasko tayo dyan. Simon Tia, oh, kay nakakawat na. Ba ni mo ha? Madunggan ta. Oy, unsa to'y nadunggan ako diri na nakakawat? Kap! Mustang buhay-buhay. Unsa man tong nadunggan diri na nakakawat mo? Balik na pud mo ana inyong bisyo. Wala kap, oy, kami bagi kawatan me. Awig kawatan mo. Sige, pablato na to. Ay na kap, oy, kay mapasayloon man mga tao. Lab, may cellphone si Kapo, iPhone. Nya, Mahal ba kayo ng iPhone? Ikaw ba, bugo kay ka? Unsa nang gikawat sa inyo? Kasi gusto mo ba pablato na to? kap, ayaw na kap, oy, kay mapasayloon man mga tao no. Gamay ra man kay to nabutang nga nawala sa mua agud. Ayan, gumalaw na naman ang kamay. Ay na kap, oy. Warden mo nag-usaba.